Maayong adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Mas paspas, mas sinuod, mas duol sa katawhan. Nagatod sa pinakabago ug kasaligan nga mga balita sa inyong komunidad. Ako si Ronel Canal, George Icoso, ug kini ang urang balita karong adlaw. atong isgutan karon ang Presidential Decree number 1151 Philippine Environmental Policy. Usa ka balaod nga gitukod aron mapanalipdan ang atong kalikupan og masiguro ang katungod sa matag Pilipino sa himsog nga palibot. Ubos niini ipadala sa Environmental Impact Statement o EIS usa kinahanglanon nga pagtuon aron masuta ang posibleng epekto sa dagkong proyekto sa kalipunan. Aron hatagan kita og mas lawom ug kumpletong impormasyon. Bahin niini ani ang atong reporter nga si Ruli Usin alang sa tibuok nga detalye. Salamat Ronil Canal. Ang Presidential Decree number 1151 or Philippine Environmental Policy sa kabalaod nga gipatuman ni adtong Hunyo 6, 1977 nga nagaila sa matag Pilipino nga adunay himsog ug luwas nga palibot. Ang tumong niini mao ang pagpanalipod sa atong kalikupan ug pag-ila nga ang matag Pilipino adunay katungod sa usa ka himsog ug luwas nga palibot. Pinaagi niini nga balaod gipaila ang Environmental Impact Statement o EIS. Kini usa ka pagtuon nga kinahanglan buhaton sa mga dagkong proyekto aron masusi kung aduna ba kini mahimong daotang epekto sa kalikupan sa dili pa kini maaprobahan. Sa yano nga pagsulti, ang PD 1151 nagasiguro nga ang pag-uswag sa nasod dili makadaot sa kinaiyahan ug mapanalipdan ang kalikupan alang sa umaabot nga mga henerasyon. Ako si Rolly Usin, nagabalita alang sa Banat News. Human sa atong unang report, atong isgutan ang laing minungdanong balaod alang sa panalipod sa kalikupan. Aniya ang report bahin sa Presidential Decree number 1152 o Philippine Environment Code. Atong paminawon ang detalye gikan sa atong report nga si Wilfredo. Salamat Jikuso. Ang Presidential Decree number 1152 nga gi-issue dungan sa PD 1151 mao ang nagblatid sa komprehensibong sistema sa pagdumala sa natural nga kahingaan ug pagdumala sa natural nga kahinguhaan ug pagkontrol sa polusyon sa nasod. Ang tumong niini mao ang paghatag og mga lagda ug sumbanan sa pagpanalipod sa atong kalikupan. Naglakip kini sa pagdumala sa kalidad sa hangin, tubig ug yuta ug uban pang natural nga kahinguhaan aron malikayan ang polusyon ug mapreserbar ang kinakaiyahan. Sa yano nga pagkasulti, ang PD 1152 mao ang giya sa gobyerno kung unsa pag-atiman sa atong kalikupan. Nagtakda kini og mga lagda aron maprotektahan ang hangin, tubig, yuta ug uban pang natural nga kahinguhaan ug aron mapugan ang polusyon. Ako si Wilfredo de la Torre, nagbalita alang sa Banat News. Madayon kita sa laing mahinungdanong balaod nga nagpaligon sa atong panalipod sa atong kalikupan. Atong tanawon ang Presidential Decree number 1586 o ang Environmental Impact Statement System. Ani atong reporter nga si Kim Lloyd Rosas alang sa dugang detalye.
Salamat, kanal. Ang Presidential Decree number 1586 nga gipatuman ni antong Hunyo 1978 mao ang balaod nga nagpalig-on ug nagpatuman sa Environmental Impact Statement o EIS system nga unang gipaila sa PD 1151. Ubos niini nga balaod ang mga proyekto nga mahimong adunay dakong epekto sa kalikupan o mahimutang sa mga sensitibong lugar kinahanglan una makakuha og environmental compliance certificate o ECC sa dili pa magsugod. Pinaagi niini masiguro nga ang mga proyekto masusi pag-ayo aron malikayan o maminusan ang mga kadaot sa kinaiyahan. Ako si Kim Lloyd Rosas, nag-report alang sa Banat News. Alang sa itong katapusang report, atong isgutan ang usapa ka mayungdanong balaod nga pagdumala sa atong mga kalasangan. Aniya nga atong reporter, Kent James Colbar alang sa dugang detalye. Salamat, Chikoso. Ang Presidential Decree number 705 o ang Revised Forestry Code ipatuman miadtong Mayo 1975 aron mapanlalipdan, magdumala o mapasig-uli ang mga kalasangan sa Pilipinas. Kini nga balaod nagmando sa husto nga pagklasipikar sa mga yutang publiko aron ma-reserba ang mga kalasangan ug mapadayon ang balanse sa kinaiyahan. Gibase og daw usab niini ang mga paagi sama sa multi-purpose forestry, sustained yield management ug selective logging aron masiguro ang responsable ug malungtarong paggamit sa atong mga kahinguhaan. Kini ang nagtimaan sa katapusan sa among balita bahin sa mga mayungdanong balaod sa pagpanalipod sa kalikupan. Ako si Ken James Colbar, nagbalita alang sa Banat News. Salamat, Ken. Dinhi matapos ang atong special nga pagbalita bahin sa mga minungdanong balaod sa pagpanalipod sa kalikupan sa Pilipinas. Hinaot nga mas masabtan nato ang atong responsibilidad sa pagatiman sa kinaiyahan ug husto nga paggamit sa atong natural nga kahinguhaan. Ako si Ronel Canal Ug ako si George Icoso ug kini ang Banat News. Mas paspas, mas tinuod. mas duol sa katawhan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at this stars go a little bit faster. Maayong adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Naghatod sa pinakbag-o ug kasaligan nga mga balita sa inyong komunidad. Ako, wala pa man si George, dapat na maayong ay sa tarong mo. Beto sa gamay. Action. Maayong adlaw mga Larga. Take 7, 1, 2, 3, action! Maayong adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Mas paspas, mas tinod, mas duol sa katawhan. Naghatod sa pinabago kasaligan nga mga balita sa inyong komunidad. Di okay na, sakto na, nakaduma na biya mo. Ako si Ronel Calang, George Jesus. Maayong adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Mas paspas, mas tinod, mas duol sa katawhan. Naghatod sa pinakabago kasaligan nga mga balita sa inyong komunidad. Ako si Ronel Calang, George Icoso, ug kini ang Presidential Decree ang Presidential Decree number 1152 o Philippine Environmental Code ang tumong niini mao ang paghatag
ug mga lagda ug sumbanat Ah, ang tumong niini mao ang paghatag og mga lagda ug sumbanan sa Sa yano nga pagsulti, ang PD Sa yano nga pagsulti, ang PD 1151 nagasiguro nga ang pag-usap Ay, adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Nagatud kini og buang. Bukas ay araw ng Monday. Ngit-ngitay man. Maay, adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Nagatud kini og buang. Maayong adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Nagatud sa pinagbag-o ug kasaligan nga mga balita sa inyong komunidad. Ako, wala pa man si George, dapat nakadali na. Kana? Maayong adlaw mga kaigsunan, kini ang Banat News. Nagatud kini og sa pinaka Ay sa video ba? Wala man. Magkuhan sa. Padayon kita sa laing mahinungdanong balaod nga nag hayawas. Padayon kita sa laing mahinungdanong balaod nga nagpaligud sa panalipod sa atong kalikupan. Atong tanawon sa presidential. Sige na. Narga na? Narga na bitaw? Sige lang ka. My precious. Padayon kita sa laing mahinungdanong balaod nga nagpaligud sa panalipod sa atong kalikupan. Atong tanaw ng Presidential Degree number 158. Padayon kita sa laing mahinungdanong balaod nga nagpalig-on sa panalipod sa atong kalikupan. Atong tanaw ng Presidential Degree number 1586 o ang Environmental Impact Statement System. Ani atong report team nga report team. Yeah. Ako si Ronel Canal. Ako si George Icoso. Ug kini ang Banat News. Mas paspas, Mas tinuod. mas duol sa katawhan. Daghang salamat sa inyo. pagtanaw. Yawa ka. Sabi kita na itong una. Sige. Padayon kita sa laing mahinungdanong balaod nga nagpalig-on sa panalipod sa atong kalikupan. Atong tanaw ng Presidential Decree number 1586 o ang ang tumong niini mao ang pagpanalipod sa atong kalikupan ug pag-ila sa 1, 2, 3, go. Salamat Ronil Canal. Ang Presidential Decree number 1151 or Philippine Environmental Policy usa ka balaod nga gipatuman kaniadtong Hunyo 6 1977. Uy, pre, kamusta? Sama ka? Yawa ka. Ay, katama, yawa. Masali ba yawa? Okay. 1, 2, 3, go. Uy, pre, kamusta? Good sir, yawa. Okay ra, yawa. Ay, good sir, yawa. Sir, ako si... Ano? Uy, pre, kamusta? Tara. Uy, pre, kamusta? Tira. Kapay kasi ng trabaho, no? Ayaw pag-ingat. Uy, pre, kamusta? Tira. Kapay kasi ng trabaho, no? Lagi. Kamusta? Ito to? Ang Presidential Decree number 1586 nga gipatuman ni atong Hunyo. Tagot. Salamat kanal. Ang Presidential Decree number 1586 nga gipatuman ni atong Hunyo 1978 mao ang balaod nga nagpalig-on ug nagpatuman sa Environmental Impact Statement o EIS system nga unang gipaila sa PD 1151. Ubos niini nga mga balaod ang mga proyekto nga mahimong adunay dakong epekto sa kalikupan o nahimutang sa mga sensitibong lugar kinahanglan una makakuha og Environmental Compliance Certificate o ECC sa dili pa magsugod. Pinaagi niini masiguro nga ang mga proyekto mususi pag-ayo aron malikayan
o maminusan ang kadaot sa kinaiyahan. Ako si Kim Lloyd Rosas nagreport alang sa Banat News. Lagot na isang mukan sa luyo. Lagot. Ay, katawa. Salamat, Chikuso. Yeah.